The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. As it is written, there is no one righteous, not even one. There is no one who understands. There is no one who seeks God. All have turned away. They have together become worthless. There is no one who does good, not even one. Their throats are open graves. Their tongues practice deceit. The poison of vipers is on their lips. Their mouths are full of cursing and bitterness. Their feet are swift to shed blood. Ruin and misery mark their ways, and the way of peace they do not know. For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. For I reckon that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, dining adlaw, o gikinahanglan ng atong pagpangandam sa atong kaugalingon, atong limpyuhan ng atong kalag pinagi sa pagkumpisal sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios. By using the recovery technique of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo, higala nga wala pa'y kaluwasan. Gidapit ka sa paggamit sa imong kaugalingong kabubuton sa paghimog desisyon, the most important decision in your entire life, to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Kaya ang Acts 16:31, nagaingon man sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Diha usab sa Juan 14:6, John 14:6, nagaingon, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. John 3:3, gawas kung ikaw magpagkatao pag-usab, dili ka makakita sa ginarian sa Dios. Busa, sa hilom, mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa among pagdala na usab ka namo ning dapita aron sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong. Ang among spiritual momentum mo'y maningdanon gayud sa among pagkinabuhi. Aron kami makakabot gayud niya ng among common goal, ingon nga imong mga anak, which is spiritual maturity. Musa nining adlaw, Diyos, uban ni kami, tultuli kami, patin-away kami dugang pa mga kamatuoran, gikan sa pagtudlo sa balang Espiritu Santo kanamo. Wala kami mahimo, dili kami magasabot kung wala siya. Musa nining adlaw, uban ni kami, nining among Bible study through the YouTube, ubos nining Balbido Evangelistic Ministry. Kintanan mong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.
may adlaw sa tanan naniya sa kita nining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, nining atong pagdupot sa pagtuon nining topic nga naguluhan og the Doctrine of Divine Guidance. Ato ipadayon kini. Okay? Kung ato namang hibawan ang kining maong doktrina is to determine the will of God for our life. O ato nang nasayran nga matag usa ka tawo nga midawat na kang Ginoong Jesucristo ingon nga iyang manduluwas, nahimo na siya nga personal nga tinugyanan sa anak sa Dios. Gitawag na siya embahador alang kang Ginoong Jesucristo. Siya usa ka saksi, usa ka saserdote o pari o magtotoo. Gitawag siya niining maong mga ngalan. But whatever the title, ang usa ka kamatuoran, klaro kaayo, tinaw kaayo nga just as Jesus Christ represents every believer dito sa tuong kamot sa amahan, so every believer nagarepresentar siya sa anak sa Dios dinhi sa kalibutan. So aron siya nga makarepresentar siya sa epektibo nga paagi, ang tanan nga tawo na pag-usab who are born again, gikinahanglan nga sila giyahan sa Dios. To this end na kitay saad nga gibarugan nga diya sa Isaiah 58:11 nagaingon, "And the Lord will continually guide you and satisfy your desire in scorched places and give strength to your bones, and you will be like a watered garden and like a spring of water whose waters do not fail." So mao na nga nagpadayon kanining pagdupot sa pagtuon niining maong doktrina, the Doctrine of Divine Guidance, og ubos nini daghang mga punto sa doktrina nga ato sa nga pagatukbilon og niadtong katapusan tong panag-uban. Kagahapon atong gituki ang bahin sa Romans 8:28 nga nagaingon nga, "Now we know in fact, okay, that to those who love God, God, causes all things to work together for good, for those who are called on the basis of a predetermined plan." Kung kana mo'y corrected translation from the original Greek. So, ato namang kanang establisar ang prinsipyo nga, well, of course, dili ni prinsipyo, kundi mao ni gyud ang atong na pupo nakatunan gikan sa pulong sa Dios nga siya, ang Dios, anay plano sa atong kinabuhi. Ang plano sa matag magtotoo. Okay? Na siya plano sa matag usa ka nato mga magtotoo. Og kay naaman si plano sa atong kinabuhi, siya ra ang nagasangkap kanato through His grace, all that we need for us to be able sa pagtuman nining maong plano. Dili kita makatuman nining maong plano kung wala siya pagsangkap kanato sa itong mga gikinahanglan. You see? However, alang kanimo nga dili man ka hingpit, you are not perfect, ang Dios nagasangkap kanimo even more. Og ang Dios nagasangkap kanato nga mga magtotoo nga kanato nga kanunay kapakyas who are always fail. Sagad kanato kanunay tang mo surrender, we give up. Kay kita mga weak, luya pa. Excuse me. We are still weak. So mao na nga ang Dios nagasangkap kanato even more just so makahimo kita sa pagtuman niya ning maong plano nga iyang gihatag kanato. The plan He has given us both sa atong pagkinabuhi ug sa atong pagkamatay.
after we got saved. Okay? So therefore, tungod ni ining gisaysay sa Roma 8:28, mao kana ang atong gitutukan. Apa diha sa Roma 8:31, kini nagaingon usab, what then shall we say in response to this? If God is for us, who can be against us? Now, og ang katapusan nga bahin or conclusion, bahin niini ato nang mabasa diya versikulo 32 nga nagaingon, He who did not spare His own Son, but gave Him up for us all, how will He not also, along with Him, graciously give us all things? So, kining mga pulong nga diya versikulo 32, nagapakita kanato nga ang Dios nga Amahan mihukom sa tanan nga mga sala sa tanang tao niining kalibutan na kaniadto karon og ang umaabot pinagi sa iyang bugtong anak nga gibuhat nga giingon natong substitutionary death, iyang pagkamatay nga puli kanato, iyang pagkamatay dito sa cross. Og tungod niini, we can vividly see that dili ang mga sala mo ay isyu sa kaluwasan, kundi dili si Ginoong Jesucristo. Ato naman ang gisgutan. So, it is Christ who is the issue in salvation. Siya. He took all the sins of the entire human race upon His own body on the cross. Iyang gidawat, iyang giangkon, iyang gipasan ang tanan natong mga sala dito sa cross. Siya ang atong puli. He became poor so we may be, or we may become rich. Okay, mao kana diha ang gisulti sa 2 Korinto 8:9. He became poor so we may become rich. So, He took our place. Now, this clearly emphasizes that we are only saved simply by believing that He died for us. Mao ra gyud. Pinaagi lang sa atong pagtuo nga siya mipuli sa atong dapit o pagtuo sa iyang gibuhat dito sa cross. Pagtuo lamang kang Kristo lamang, mao kana ang atong basihan sa kaluwasan. And why by faith alone? Ngano man? Tungod lagi kay ang pagtuo is the only method of perception that has no merit. Why merito? You know very well, nahibaw na ka, kayo, sayod ka na nga, doon ay tulog ka matang sa pagpanabot. Empiricism, rationalism, o faith. O ang gigamit sa Dios ni tulog ka mga matang sa pagpanabot mo ang pagtuo. Kaya empiricism, ang ginangingon nila to see is to believe. Ang rationalism, perception through reasoning. Ang pagpangatarungan. Apan ang pagtuo mo yung katulong nga matang sa pagpanabot mo gigamit sa Dios. Okay. Ang faith is inherent ngadto sa matag usa ka tawo. Pinagi sa pagtuo sa mga butang, probably they haven't seen or known. Mutuo sila nga 1 + 1 = 2, nga naay lugar nga ginganlan o Grand Canyon bisag wa sila makaadto, naay lugar nga itawag og New York bisag wa sila makaadto. So this kind of perception is non-meritorious. Why non-meritorious? Because everybody is able to use it, to believe. Kasabot ka? So, ang tanan makatuo, apan dili, tanan mo tuo. That's the main point diha. Now, kung bahin na ganig kaluwasan, ang object o tumong yan ang mong pagtuo, mooy anaay merito. Who is the object of that faith? Si Ginoong Jesucristo. Musta? It is all in Jesus Christ that has the merit. And we never,
ever have any kind of merit in order to get saved. Never. Wala gyud. Busa akong sublion nga ang tanang merito, all the merit is in the Lord Jesus Christ. Ug tungod niini, ang pulong sa Dios nagaingon, whosoever believeth on him shall never perish, but have unsa eternal life. Busa, there is this principle that I've given you, that to die for a believer is a what? For a believer to die is gain. Ang unsa ka magtutuo nga mamatay, kana ganansya niya. Prophet, a believer in Christ is declared a winner. Tungod kay siya, gitawag nato og kanang overcomer. Nikao sa Griego nga pulong. Nikao. Overcomer sa in English. Madinaugon sa Bisaya, or nakabuntog, overcomer. Now, kung bahin sa pagkinabuhi, on the part of living, the living side, ang usa ka magtutuo who is already a strategical winner. Now, ngano maning unsa may pasabot ning strategical winner? Sa diha nga ang usa ka magtutuo na siya sa God's side. Okay? Dito sa dapit sa Dios, God's side. Ug siya nagagamit na pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. Iyang gigamit na karon ang 10 problem solving devices nga gisangkap sa Dios alang kaniya. I'm referring this to a believer. Now, all of these 10 problem-solving devices have been taken from God's Word, which this time nahimo na kaning bahin sa iyang kalag. It is now kanang naglibot-libot na diha sa iyang panimuot. It is already circulating in the stream of consciousness, the mentality of his frontal lobe. Now, gitawag nato ni kini karon og paggamit application. Mao kini ang real issue. Ang first prophet, when a believer applies doctrine to experience in life, mao na first prophet. Second prophet, os ikaduha nga ganansya, mao ang phase 3 sa plano sa Dios. Absent in the body, face to face with the Lord. Tuwa na ang maong magtutuo dito sa tubangan sa Dios. Ug ang ikatulo nga ganansya, all your blessings are becoming a reality. Ang mga panalangin nahimo nang tinuod gyud. The blessings, great blessings nga gideposito alang kanimo dito sa eternidad. Deposited for you in eternity. Nahimo na kini silang tinuod gyud, they become a reality. That's your third prophet. Ikatulo nimo ng ganansya. Now, tungod niini, only a believer functioning with doctrine. Ang usa lamang ka magtutuo nga kanang tuman sa plano sa Dios, ginamit ang doktrina nga siya ang mananaog. Siya ra ang who can boldly and courageously stand firm samtang siya magatubang og kamatayon. Na siya ay kalig-on. Gani, kalipay. Uban ang kalipay diha. Now, this is the only kind of believer nga kining mao magtutuo nga atong gisgutan, spiritually mature na. Hamtong na spirituhanon. Nga siya lamang ang makasuppress, makaduot, makabuntog ni ining katalagman sa pagkamatay. Disaster magyuning kamatayon, di ba? So he is the only kind of believer who is able to suppress the disaster of dying from entering into a stream of consciousness. Otherwise, it becomes a stress to him. Siya
maisugon gyud, malig-on gyud siya, bold enough, strong enough to suppress it. Ngano? Why? Because of God's Word. O kana nag-a-appeal ni ning 10 problem-solving devices. Okay? Mo na nga daghan kayong mga operations nga atong gipang hisgutana ng labay, Operation PTA, Operation CTR, kanang Operation ACS, ug uban pa. Ug ato man tong labas, atong recall kining Operation PTA, that a believer must be in the right place at the right time with the right attitude. Unya kining Operation CTR pod nga bahin kini sa the faithless life, mao kanang C stands for unsa? Claim a promise. T stands for think of what God can do to your problem. Ug ang R, relax, because God is in control. Mao kini ang agenda sa faithless life. Nya unsa pa? Operation ECS. Unsa maning ECS? Edification Complex of the Soul. Dakbalay kini sa atong kalag. Unya napay doktrina sa gitawag nato the doctrine of so what. Kining doctrine of so what ang pasabot niini. So what? Okay? Ang the doctrine of so what, wa kay pag kan dili ka matandog sa ubang mga komentaryos uban nga mga tao o mga magtotoo, bisan magtotoo nga mga negatibo ba, dili ka matandog. So mga mubarog kami, so what? Okay? Basta tukma og husto ka sa tubangan sa Dios, so what? Kung sa ilang kasulti. You see? All of these are the some on ining mga operations katong ipangisgutan na. Now, okay, balik ta. While this believer was still alive, samtang buhay pa siya, naanad na siya, mao na iyang naandan sa paggamit sa pulong sa Dios in suppressing smaller disasters in life. Nagkaron, nagatubang naman siya mga dagko na karong katalagman, but he faces it with boldness and courage gihapon. Gawas niining boldness and courage na pagyo ease and calmness. Tungod sa unsa? Tungod sa doktrina nga naa na diha kanang tuyok-tuyok na sa iyang panimuot, circulating now in his or her kanang stream of consciousness. We already know that once ang usa ka magtotoo kontrolahon na sa iya ganing kinaiya makasasala, he now becomes a loser believer. A loser believer as he faces death. Loser. Mao nang haribol gihapon ang iyang pagatubang na niya sa unsa kanang pagatubang niya sa kamatayon, haribol, dili hanoy o peaceful. Nga naman, tungod lagi kay unsa gidumala man lagi siya sa iyang kinaiyang makasasala. See? Kung kinaiyang makasasala na magdumala sa usa ka magtotoo mo, na he becomes a loser. A loser believer as he faces death. Now, let us give you some principles din eh. Mga prinsipyo. Okay? With maximum Bible doctrine, diha sa imong kalag, and the function of all of the 10 problem-solving devices in the soul, kini isip ginganlan nato og lines of defense. So, na kay lines of defense, you have no fear of death. Di na ka mahadlok nga moatubang. You have no stress in your soul. Wala pagpiit when the reality of dying becomes clear. Now,
Number one, claim God's promise, especially Romans 8:28. Claim God's guaranteed promise. Ang kuna, ang garantisado nga saad sa Dios nga siya ra ang magasupply sa tanan natong mga gikinahanglan, both in living and in dying. Kasabot ka? Siya ra yun, ang Dios ra. Okay, samtang na kadiya sa Roma, maturgod ta sa versikulo 35. O kini nagaingon, who shall separate us from the love of Christ? Kinsa may separate, pahawa o separate. Maglisod na ito mo Visayan ini. Who shall separate us from the love of Christ? Kinsa may makatangtang sa gugma ni Ginoong Jesucristo. Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? No. The answer is no. So, Lukso 10, versikulo 37, kinindigangon no. That's the answer. No, in all these things we are more than conquerors through Him who loved us. Versikulo 38, for I am convinced. Convinced about what? Convinced that while you are facing death, amtang nagatubang kakamatayon, for I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, versikulo 39, neither height nor depth nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Now look at that. Tutuki na, tanawa na, hinugtuki na. Everything raba are being mentioned diha while you are facing your own death. So, why problema? Why suliran when you are up in the sky or down deep in the ocean? Nga naman. Neither height nor depth, good. Diba? You don't have any problem when you are up in the sky or down deep in the ocean. Now listen. Alang kanimo magtotoo, to die is profit. Profit, ganansya. Sa may gisulti diha sa kanang Pilipos 1:21. Philippians 1:21. For to me to live is Christ, and to die is what? Gain, profit. Now, ang mga bersikulo nga ato lang gibasa di padugay, bersikulo 38 o 39, kining mga bersikulo, mo ni inunta kanang sukaranan, foundation of spiritual dynamics. Okay? Ug tungod niini, ang usa ka magtotoo nga nagatubang og kamatayon since namuhunan na of the Word of God in a persistent, consistent, and continuous study of it, padayon, malahutayon, masigihon, makugihon, pagtuon niini, anaa siya maximum amount of doctrine diha sa iyang frontal lobe, sa iyang kalag. These are the things he is using at that moment siya nagatubang o kamatayon. Just imagine that. And this believer can shout based on 1 Corinthians 15:55. Nga naman. Unsa may gisulti diya sa versikulo 55. Okay? Let me read. Starting verse 54. When the perishable has been clothed with the imperishable. Kining perishable, lawas nga mamatay.
So when the perishable has been clothed with the imperishable, and the mortal with immortality, then the saying that is written well come true. Death has been swallowed up in victory. Now, kung lantip kasi mong pangisip if you are smart, and I will test your being smart. Ako kang testingan. Unsa may but pasabot? Ining versikulo 54, unsa may gisgutan sa versikulo 54. Unsa man? Okay? This is a test. Unsa may gisgutan niya ng maong versikulo. Answer? Pagkabanhaw. Resurrection. E kini nagahisgot corruptible physical. It talks about kanang corruptible physical body to be replaced with incorruptible, imperishable body. That's resurrection. Kasabot ka? Now, kanang mga bersikulo nagatugan sa magtotoo, that's victory for you. Yeah, that verse tells the believer that's victory for you. In verse 55, where death is your victory, where, O death, is your sting. Ang kining victory kadaugan, kining sting la. Now, ipangutan na usab. Question again. What does verse 55 mean? Unsa may gisgutan ni imong bersikulo? You answered in verse 54 that it talks about resurrection. Now, what about verse 55? Unsa man? Unsa may gisgutan ini? Uy, unsa may gisgutan ini bersikulo 55? Tubag. Naghisgot ni about your dying sa imong kamatayon. And your victory you're going to receive even at that moment of your dying. Mo na iyang gisgutan. You have victory. The victory here is related to your dying. That's your victory. Kasabot ka? I hope nagsunod kanini. Ayaw pagpawag, passing. But why is your death a victory? Nga naman. Or, let's put it in a milder way. Kaya unsa pa'y uban ninyo who are afraid to die. Naapa. Okay? Naapa'y mahadlok mamatay. Now, why is your dying a victory? Nga naman. Well, first of all, honestanan, magklaruhay ragod tanini. Magklaruhay ta din okay? All of you are alive diya sa imong gilingkuran. Karon, gusto? Ginawa ka pa. But there are some who are practicing. Tugtog na ba? Nag-practice na sila. Nagtulog-tulog. Okay. Each and every one of us, tagsa-tagsa ka nato, our respective life, nagabitay ni on a fine thread. At any moment, it can be cut off. Right? Mahimog putlo na. Any moment. So, tungod ni let me give you 3 principles dinhi. Okay? Are you ready to copy this in your notebook or in your notes or in your paper? Principle number 1. Okay? No one is truly prepared for death. Wa gyoy tinuod andam sa kamatayon or even for dying apart from that all-important decision to believe on the Lord Jesus Christ. Tungod kay mao lamang kini ang bugtong pagi in which we receive eternal life o makasuod kita ngadto sa relasyon uban sa Dios samtang aniya pagitan nining kalibutan. Mo kanhi principle number 1. In other words,
What does this principle mean? So may but pasabot nini. Ang but pasabot, nobody is really, truly prepared for death or even for dying if one is not one. If one is not saved. Kung ang sa dili pa luwas. Okay? Because it is only by his being saved that nga masiguro siya to live with God forever. That's the only way. Mao lamang ka na ang bugtong pagi. Kasabot ka. Paminaw, ang usa ka dili magtotoo, an unbeliever is never prepared for death or for dying. He's never prepared. Dili siya andam. Okay, anto tas principle number 2. Walay magtotoo ang andam alang sa kamatayon after salvation apart from that spiritual dynamics nga gitawag na itong metabolized doctrine diya sa iyang kalag, sa iyang kasing-kasing, kardiya, and having his own lines of defense nga nagalangkob kini of his very own 10 problem-solving devices. Akong balikon, principle number 2. No believer is prepared for death after salvation apart from that spiritual dynamics of metabolized doctrine in his heart and having his own lines of defense composed of his very own 10 problem-solving devices. Okay. Mao ni principle number 2. Adto tas number 3. Principle number 3. The reality of dying, ang katinuoran sa kamatayon, is an outside pressure na ato sa gawas ni kining maong pagpiit kanang duot, okay, is an outside pressure that demands the only preparation possible. Blank and blank, fill in the blanks. Unsa man demands the only preparation possible. What are the 2 preparation that he can do? Unsa may pagpangandam niya ang angay niyang buhaton. Number 1, blank. And number 2, blank. Unsa man ang first blank. The only preparation possible because of the reality of dying. Now, all of us are going to undergo sa pagkamatay. Di ba? Kitang tanan. Ang pagkamatay, pressure kini that is outside nga nanginahanglan o usa lang ka preparation possible. The only preparation possible, what's number 1? Now, you're a believer. What's number 1? The answer is, ang imong pagpanag-iya, pag-angkon, paghagop, kanang angkon sa pulong sa Diyos, right there, diyan sa imong kardiya, sa imong kasing-kasing. It's the maximum amount of doctrine that's in you. That's your number 1 preparation. Okay? Now, unsa mang ikaduha? What do you think? Tubag ang imo ng pagkinabuhi, ang imo ng pagfunksyon uban sa pulong sa Dios. Imo na gyung gikinabuhi. You're living with it. That's number 2. Samtang buhi ka pa diya sa imong lawas, what do you use? Unsa may mong gigamit? You use God's Word, including the 10 problem-solving devices. Ang pagsolbad any kind of problem in life. Gusto? Imagine, you are dying. Can you imagine yourself dying? Naghimalat yun, nagatinga. What do you as a believer use? Word of God. Well, ako nang gi-quote ni kaniha, Philippians 1:21, for to me to live is Christ. To die is what? Gain. Ganansya. Romans 8:28, He works all things for the good. What else? Ano pa? Ingon nga magtutuo, you very well know that when you die, you will be what?
Tubag, you will be absent in the body, face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. Now, there's so many promises that God has for every believer. Labyan na ka na. One is, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your staff, they comfort me. Salmo 23:4. I will fear no evil. What does evil mean? Diha? It means death. Mo naibot pasabot. Now all those promises of God, tanan niya ng mga saad sa Diyos had already become part and parcel na imo ng bahin sa imong kalag. Now, your soul and the souls of all people will die. Basta? Saman, tuo ba kanya na? Ang imong kalag, ang imong mga kalag sa tao will die or not? Sa may tubag, mamatay ba o di? Dili, mamatay ang kalagoy. Dili. Our soul will never die. It came from God. It was God who created that for you. Alam ka nimo, that will no longer die. Or you will no longer die with it. Now, pangutana. Will that soul sleep? Is your soul going to sleep? Makatuog ba o matuog? Kaya naman ko'y uban ng mga grupo na mga hugbong religious group na moingon ang kag kuno matuog, our soul will sleep. Sayo. Wrong. Ang tinuod, the truth is, there is no soul that sleeps. Our soul will never sleep. Kadungo ka. So what do we call this soul? What do we call this soul nga dili mamatay? Dili na madunot, dili na mawa. What do we call this soul? It is a blank soul. Fill in the blank na po. Unsa man? You cannot answer it. This is an immortal soul. This is an immortal soul, and who gave that soul to you? Ang Diyos. Ang Diyos nagahatag kanimo niya ng maong kalag for you to be able to live here in this planet. Tungod kay the soul was imputed by God. What? What did God impute to your soul? Sa may gibutang diha sa Diyos diha sa imong kalag. It was imputed human life. Samtana. Okay? Now your body, even when it was still inside your mother's womb, was alive. And it only became alive because every cell of that body was alive. Kasabot ka? That body, kanang lawasa inside your mother's womb, sud sa taguangkan sa imong ginahan, cannot be considered a living person, but only a living body. Do you understand? A living person is not the same as a living body. Samtag yun na. Daghan na yung tuis ni ini. Now, magklaruhay tayo ini. Karong kining higayuna. Ining lawa. Do not be confused with this biblical principle. The living body, paminaw pa kayo. The living body that we are talking about, ang atong gisgutan, is that body that's being formed from the living cells. Do you understand what we mean by cells? Question. How many cells are you made of? Pila mga silda ang gigikanan nimo ingon nga tao? How many? When it started, how many cells were you made of? Do you know how many cells were you made of? Sa pagsugod? Tubag din ni usara. Mo nagingon sa ang katawa sa ang amigo niyo, isang silda ka lang. Isang silda ka lang. But is it really one lang? Usara ba yun? Yes. Just one cell out of two cells nga nag-uba na
But ang gigikanan gyud nimo is only one cell. Okay? You were only one cell. So, sabta na, ha? Unya karon that you are what you are now, mugiro ka lang kayo. Gikan ka lang from just one cell raba. Now, kanang one cell, paminaw ha, ayaw pagpuwag passingly, kanang one cell originated or came about out of the two cells that are joined together, nag-ipon from your nanay and your tatay, from your mama and papa. And listen to this. That is the only thing that man can produce or make. The only thing. The body. Gusto? It is man that produces it. Correct? That's the body that is living. Buhi nga lawas. And listen, that living body is not a living person. Lawas lang siya nga buhi. Why? Because of every cells that are living in that body that form that very body. Klaro na? Now, when that living body comes out, okay, mugawas na tagwaan ka sa mga inahan, do you now know what a living body means? Sandiha nga kanang living body, buhi nga lawas comes out from your mother's womb, na-appeal niya na nga living body ang kalag, the soul. Kasabot ka? Ang imong kalag, miipon together your living body, miuban ang imong kalag sa imong buhing lawas, and that soul was formed not by man, but by whom? Sa Diyos. Ang Diyos mo'y naga-porma niya na. Now, when that living body comes out already with a soul that is completely formed, what does God do this time? Unsa may iyang buhaton? Ang Diyos niining tungura imputes human life to your soul. That makes that living body this time as a living human being, tao na nga buhi. Kasabot ka? Ayaw na klaro ni mo na. Okay. Now, ang dili klaro alang kanimo is this. Say, dili mo klaro. What is this human life? The human life that God imputes to your soul that does not only make you a living body, but tao na yung buhi, a living human being. What is it? What is the human life? Unsa man? It comes from God. He lent it to man, so man can live in this planet. God gave it to man with the living soul. But only human life has its limit here on earth. Ang kalag has no limit. It lives in eternity, either in heaven or in the lake of fire. Ato ning ipadayon ugma. Ayaw si piyata ang paminaw, pagsunod ni dapit kagyapon. Pagpakiuban ni nga itong Bible study through the YouTube, ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Salamat o Diyos sa imong pagpadayag, pagpaklaro ka namo sa imong mga pulong. Inaot nga kini masilsil gayud sa among alimpatakan o among tuuhan, among hangpon, among dawaton, amo kining gamiton sa mga lalong panginabuhi. Ubani kami o Diyos sa among pagbuwag-buwag, dining adlawa. Ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik, dining among Bible study, nga adlaw-adlaw, aron kami o Diyos makatubo ngayon diha sa imong kay balo o grasya kang Ginoong Jesucristo. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.